Nadakpa na ang usa sa tulo ka mga suspitsado sa pagpusil patay sa 22 anyos sa miaging simana sa Barangay Manipis, Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Femari Dumabo. Tulo ka adlaw human gipatay si Raymond Nadera sa Bukirang Barangay sa Talisay, usa sa gitumbok nga suspitsado nga si Briley Duron nasikop sa kapulisan sa Talisay City ug sa City of Naga. Gingong mitago ang suspect sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Naga. Matud pa, barkada ra kini sa biktima. Samtang laing duha pa ka gitumbok nga mga suspitsado ang nailhan usab og padayong gipangita karon sa kapulisan. Nailhan ra sa Talisay City Police ang tulo human natultulan nila ang nagmaneho sa motorsiklo nga mao'y mi-pick up sa biktima niadtong Miyerkules sa gabi. Siya karon ang usa sa mga saksi sa kapulisan. Napay information nabot sa tuwa din naabot to ang isa ka witness naabot na nag-identify gid ato nga suspect niya na information mo to nag-coordinate nag-joint mo tong joint nga to ang Naga o ang second payment fee na palap na to dito. Gingon nakadispalko sa kwarta sa ginalilik nga droga sang biktima. Sinadera nga gingong usa ka drug surrendery nalabigit kaniadto sa gidiling drogas. Nasikop siya sud sa duha ka managlaing higayon. Padayon pang gisubay sa kapulisan ang gitaguan sa duha pa ka mga suspesadong kauban ni Duron. Napasaka na ang kasong murder batok sa dinakpan o sa duha niya kakauban. Na sila'y sila away, nagduda lang ni siyang suspect nga babasin daw o ulahan siya. Pero amigo na silang duha. Siguro sila'y gikabikilan. Na ang atong information na involved with duha o buwan kanang illegal transaction ng illegal drugs. Then, kining ato ang suspect at tulad ng i-distribute ang information na ganito na siya o personality. Oba ni June Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.